nakaigo sa usa ka establishmento ang bus nga gipanag-iya sa barangay Mankilam pasado 1:45 kadlawon adlawng Martes, Agosto 11 ning tuiga kasama sa atubangan sa barangay hall sa Mankilam, Tagum City. Human giingong gidriban sa usa ka lalaki nga gituuhang dunay kondisyon sa panghuna-huna. Sa interview sa DXDC Arman Davao kang Police Lieutenant Colonel Edgardo Bahan, Acting Chief of Police sa Tagum City PNP, base sa ilang inisyal nga investigasyon kasama gibiyaan sa driver ang bus nga nakaungot ang susi ug abli ang pultahan. Dayon misulod sa bus ang maong lalaki ug gidriban kini ug mibangga sa maong establishmento samtang gihimakak sa kapulisan nga hubog ang orihinal nga driver sa bus. Walay naangon sa maong insidente kasama tungod walay pasahero ang bus ug walay tao sa naapektuhang establishmento samtang ana-ana sa kustodiya sa kapulisan ang maong lalaki nga mentally challenged alang sa tukmang disposisyon ug posible usab nga mag-atubang og kaso sa negligence ang driver sa maong bus. Dugang pa nga matud sa traffic investigator, gipahibalo na nila sa barangay captain sa Mankilam ug dunay panagsabot ang barangay ug ang nagdumala sa naapektuhang establishmento. Subay niini nagpahimangno ang kapulisan sa mga driver, pampubliko man kun pribado, nga tangtangon ang susi ug siradan pag-ayo ang sakyanan kun biyaan aron malikayan ang paggamit niini sa uban ug malikayan sab ang posibleng kadaot sa kabtangan kun katawhan.